Kasi dani hapit na nila. Wa gabay adapter. Buwag sa niya. Wala ka rin. Ata, ama mo na tuwa mo ka rin. Hi guys, good morning. Ako na po ni si Reverse karong adlaw, Abril 29, 2021 na. Pista Roscoan, di lumunti. Lagi ron pamista, nana po rin mga kubaw. Matire. Nandiyan ba, wala mga mista kay Kuarman, na COVID. Dagang may kuas, di lumunti, dagang may parente, dagang may kapamista ng talgirid to. Tapos lagi ito yung nakapamista may. Karong rawa. Kay marag, kuan, hadlok. Masuk ko sa tatay buglag-lag. Basta di pa tamang sugol, para kung subscribe. So, i-click pa ng notification bell button para makita mo sunod ng mga videos ba, mga kirante. Anda. Padahog lang mapagog taraw sa ang pahinamdam guys, kaya diha ko makati ko mong mamiso. Kapait kong adjuhon, kapait kong napkin, sa galat. Anda, sa gatay po. Anda, tanaw na po nito ang pahinamdam. Anda ka nung adlaw at kus gawas kay kang ilok, gibalibungan na ni. Alin na! Parami, iptin ako. Uy, Agang ilok, gibalibungan na ni. naubad mo na mo, dagdag buhat. Parami! Iptin sa kang ilok, Flor. Sabi na, Alin na, Flor. busy ko. Kaya sarang kaya na ako buhatin lang, mag-andam ko ni Ugto. Sa butan. Iya, arang ka pangalas parami na eh. Magandang ko ng panood to. Hihiy! Sarah. Pabinsa na siguro ni. Pabinsa na, Flor. Kauna. Uwang. Pabinsa na ba ka? Ang ilang pagkakar, makabayad kong nilakangan. Ang kaya. Ano yung ko, Bayri? Inay, kauna. Pag iguwang na, pag minsan na kay Tuok, ni maning kudus na na. Buwag na. Nang kudus, sabay tek mo kudus. Na, kanang imo, kaya tiguwang na. So, ano na? Na, practice sa luto, na isi para May may. practice. Mas mag-expert daan. Kaya Ito mag-practice. Kaya pati imong nilaw, uy, way lami. Dito, pagod. Sinugba, pagod. Sabi ko, food. Grabe! Ako na pag-ibot sa ilog, aliwaran ka. Pag-ibot sa ilog, ikaw rin. Ali ay! Ilat ay sa di ay! Ilat ay sa willing mo ibot na ho. Kulingan kaya na sa tindighan na ron. Ay, grabe na pa rin nagana! Pat dun sigara ng isa. Dati na. Yung pa sinang ilog ron. Ato naman para pala kunod. Dabu-dabuhan si ka na ron. Ah! Makipatay ko sa ilog kaya nasi kong sleeveless sa ang labaw nag mga kuan mo magaliwas. Mo magaliwas sa ang ilog. Lisian! Magbunot kami ng kili-kili. Kinsa siya, nganong naglu. Magbunot. Bisa kay makagawa na mangutang. Di ko mangutang doon kay mag-gawa ko. Mag-gawa ko mangutang. Mahadlag ko ka ako ikabayad. Gadod. Kasi ipersuhong ko. Dami nanoro dari koan. Ang sana. Mga divider. Dari ko mangutang lagi. Kaya magkonsumisyon ko na mangutang. Bahala po. Lagi? Marakang manunuway lagi ning ilkan ni. Ang kapag day. Diyan magbungot Kanira Ay, ang kuwan kilay. kanira gali kay ang anay kabaylo dani. Dati. Kuwan. Namara ka ba ilo? Wag bae. Masay mo ka ang saging damon dito eh. Masay mo ka ang isa pati rin. Ang maputi mong hilo. Gara. Kumutra ba? Kaya ko na lang. Puti man ag nagkaiton dari kani mga buhok rabing tag-asa. Nagbulbul. Butasan. Pati na ko ilot lagi ko bahibo. Ako bahibo rin nakaitom. Kaya karoon pag itim Asa pala kunod? Ako pa day. Saba mo. Kaita sa tong lagaraw adoy. Kali papel, hindi na magkaroon. Ani barubaw panas? Hala? Karoon na din ang ilot na mubinta ha. Umuti ta. Mga sa isa. Kay ako lagi makalimutan ko din ako makapangibot na ni. Mato kaya sa isa. Butan dun. Itang kahapang bulbulay. Higudaan.
Sura ka ng imo ibton. Bawag di maot. Kaya ka doon sa kabila, magbunot. Mapaktis ka. Kaya si ikaw ang tagabunot sa akin, dali. Nganong naga pangadagi ti? Gwapa li ko nimo. Tignan. Kwa pa dyan, kaya na kay liwat. Kami, Muroy. yung mga liwat. Apati, mga silang ilok. Di ka. Hindi mo ay. Gano'y pupod, labo, garapin tag-asa. Kamusta tayo po, Nailin? Tapos cookies, Nailin? Nanguwag. Tapos isang brief, di tayo po. Agay nong. Nakuro kasi imong brief. Nagkasundog na lagi, yung barok na. Mas alera. Tapos isang. Panty. Dagan yung mga pista. Kay Mayo na. Tadi tama Duterte nga wa nagkapok-tapok. Duterte. Unsa ka lang mo sa mga igagaw tay, di man magdeket-deket. Tapok kay dapat Tabag di magdeket-deket. Nga nagkukubaw. Baw di magdeket-deket. Tanawa ng Mag-distancing man. Distancing. Distancing ako tas na. Napakay distancing. sa protokol ta. Kamatay. Ampir gid kayo. Kumini. Mas ka lang ampir. Ampir. Gadi ha. Ampir na pud mo. Ikaw. Sa kaningan. Gani ha gawin pagkatog sa pahumot ngande. Damay order gani ha guys, pahumot. Si Nanay Basing. Itang channel order pahumot ni paramin sa. Gidan pa mi og garang nay. Sa sumana ka ng brown. Muron lagi, muron. Eh pa sumana nga. Kung may ampir. Ampir gid mo. Ampir nga alma. Unfair. Ganern. Ganon. Mura para ingag kumini. Kumini. Iprang ha, iprang. Ako mini. Kumini. Na, grabing tag-asa. Balibo din nag-ilat. Kita ba mo dani? Pagabler! Gabir. Sa kadangaw Kuya pa naman. puti na ang ilag. Uwe balibo. Ito nga laman mo. Ito dito may tamaza. Limay. Nga naman kayo nagalit eh. Nga naman baho. Puti na. Grabe eh. Mga di ba? Bigas! Dami na patsok ay. Ah, di ba? Roy! Nga na, nagati nga. Ang ba ako mapisang ilan? Hindi mo yan kaya kunod. Nga na? Una ko yung natudan. Dalian. Pat ko. Leto! Oy! Leto ko nulit. Pasang bag ko. Tagpila ba ng leto? Pre! Taba! Ayong badungan tayo. Muna sa bringa. Wala ka naman. Pikas be? Isus, ginoo. Grabe ito yung maka na ay balibo nagkalunrakas. Buti ka sa pagpikas. Kawa na balibo. Ay balibo na kasi maka ito. Ilan ang tayo? 50? Yan ay bulinaw pod. Bulinaw. Nalagi bulinaw. Apil lang pag bulinaw kagilawon. Parang ito yung mga tagado deg ni balibo. Ang balibo mga ka ito. Makaliwas. Binta rin sa pagbabalibo kay Hamis. Makita di papel lagi. Nay puti kang ilak na di. Munti ka Nay! Puti bag ngilak. Sa kanang tinaga ba? Kanang ka na be? Grabe! Meron puti ang nagbalibo nay. Alam maiha pagbalibo na nay. Upat na kabuok. Maganda Dapat ang nagbalibo na nay. Alam mo nagilak nay. Wala man upat ka naman yung balibo nay. Isa, duha, tulo, upat. Upat! Ay na lang kaagilak gilangaw. Ulit eh. Wala. Wala si mong bilat. Pagkat nga. Ilex do dyan. Pugto o lang do dyan ron. Basin dyan na ha. Gunaanak na ha. Alam mo, yung piang. Ayaw alas parang buli ng siglabay-labay. Mauna ganin yung bawat. Mga matag na ah. Hay labot na ho.
Ano na? Huwag ng cellphone. Ito ay. Ijati ra. Dapat bullfrog ng lamay adoy. Kaya ko bag ag bullfrog na daras basak na manilin surus-surus ka sana. Motor pa. Buah. Kapit ko gamay rin. Ano ba? Ako may mag-adjust nga ako yung nag-ibot. Side view ba? Side view ba pa? Baka mag-side Dali view. ka kasunod ay. Dari balibo ng imo. Di ba nakabuhok? Lima raman di ay. Bantay na imo 5 ruma na po Ang na. malaki mag-iris ko. Sa'yo ba namang himangat man, apili man ang unod. Ginigugma ko ikaw, ubos og ibabaw. Wala ba't ang tunga? Malaka, di makabukay ah. Kay bubo na ka. Sali mo na imong 5. O maihat din na. Pero okay ra po madarag smile. Nasa dari. Sabi mo silas. Kagubot na! Kagubot na! Ano ang masilas? Kagubot na ismagol. Mura ba ko lagmi ismagol. Kamang promen kita sa sitwal. Ano kami na eh? Ada po yung kuwan. Ano ka na kung dyan? Kay tasad. Nag-ad-ad. Tasad. Hindi nga naman sa hilas. Tasad. Ingan man. Ay mura minay tasad. Sa karilas. Ito. Ginuwi na ko. Uy, mo na yung kwebo tugilok. Nga, taso mo libo. Lugi mo naman. Ang karlan, lata na. Nangasamad man to. Dos kuwan. Dili pa ako yung maasawa. Wasi dani hapit na nila. Wa gabay adapin. Bumag na niya. Oh, ata ama mo na tuwa mo ka nang. Adi na ka na. Mama mo to. Anong di? Lite! Wala ka sa minga. Ano to sa? Marami ba mong balahibo, be? Nagpalugod din harap itong hiling. Marami? So, Parang aliwas. nahihiling. Nga, di ba? Hindi na kaikatan ko, ha? Ano ito naman sa sod? Ano ba? Kung mandri, kahiro man na. Ano sa ka makaraling nga ako na gusto? Si Flori. Kumana ko. Mabiyambi? Para mang... Lang ako lubot? Dubuli, dapat ko naman tumuloy. Wala nung wata ni? Hayat at burari? Ako sagma. Samdan ha. Uno, be? Tawag na ba di kabulan siya samdan eh. Wala pagkaralan ni Bibi. Ibugat. Mangbog ba? Kung may bongbog at isa. Ikaw. A few moments later. Hi guys! Masungod to! Jadi anak naman akong imot kilikili power. Give na akong Aisa. Pero, agisa ng pang-ibot na hunaray kabaylo. No, ko sa timaan ng school lord. Ako higi, bilin sa isang baktin. Hindi naghilak na baka dun. Nilakaw mas Aisa tas lunsod. Dama pagkata na ilay. Kat Eliana dia. Anak kang ko pakasog buhok sa Eliana, marag Barbie. Ay, mga Barbie girl na. Anak kang pa na. Ilang kasi yung buhok pa dyan. At isa. Tara. Debar ka gwapa awa. Ini mamali. Marak kong kagwapa, ma. Sa isa kay hilig mo magingani, magwas mga bata. Bitaw lang pa. Warag buhok. Ako ba dito ko kamog ngani. Bawo. Bajam ta kong aron. Pero di ko kabog ngani magsantipid. Lite, pareha Mabilis lang to. Dali. Mawala gini kabaylo, paibot-ibot sa ilok. Pagyaya na pag ko karon. Daning bataan ni. Dali be. Huwag ka na mag-iyak be. Ang aga-aga mo naman nagising be. Lagay to. Patayin mo muna ang electric pan doon. Sokar to. Uy mga tsukay. Dawa kadyo gisapot. Majo. Kaya ka buutan. Huwag kadyo gisapot. Dala kaya magsinina na. Kani sa nina sa una, si Florami katong ara pa kasiksik adyo nga sige pag gym. Ka Florami ning sa nina Ning suot. Bagay po ni ja. Bagay sa ibe no. Huwag ka na iyak no. Si mama mo, bilis lang yun. Saglit lang. Ilaka na mo pa dito. Doon tayo sa labas. Mag-usap-usap tayo doon. Mag-usap-usap tayo doon. Ka mag-istora tayo sa Gosby. Mula ka na ko ugma guys. Matungkos tagbilaran kay. Magkuhan pugos ang resita ba? Tambaw. Ang palit ko. Nja. Kulbaan ko kada hay COVID dito. Zaingan si tatay nga. Hinikulik kong hadari. Quarantine ko.
Ato ko nagkusaad sa baboy. Patugon. Kana may adat tuluag pamantong pikas. Ato ko patugon. Halag mo sila COVID. Diyan. Nanay, ato ko nagkusaad sa baboy ko patugon ay. Oo, hindi ka sa bilaran. Hindi ka sa bilaran. Doon siya kayo quarantine. Mama, di ba ko magdarugas mga tao? Magparapin-dapin naman ko. Lagi, quarantine ko na ko. Kita-kita na taog, nagbiyahe na. Bahala na ginoo na bahala. Saling rakos ginoo, ginoo ang kaya bawa sa tanan.